Unsa may tuyo nimo? Lingaw ako. Ha? Unsay lingaw? Kanang pagkatawa ako ba? Ah, gusto di ka malingaw? Oo. Wah! Katawa ng bibi. Wow! Katawa pug kang. Laaya ni ron ay ma unsa gani maayong lingaw ron, no? Uy, si Roger manao. Shh! Roger! Uy kang, unsa man ka dira? Tambay ra lagi lahi kayo. Lingaw ako be. Ha? Gusto kag lingaw? Wait sa kay moduol ko. Unsa may tuyo nimo? Lingaw ako. Ha? Unsay lingaw? Kanang pagkatawa ako ba? Ah, gusto di ka malingaw? Oo. Wah! Katawa ng bibi. Wow! Katawa pug kang. Ay, nakalimot ko. Hihihihihi. Ah, plastic man ang response oy. Tarungi lagi. Irabi kay ko ma-turn on sa tao na howd magpakatawa. Unsa man di pagpakatawa gud nga? Mura man kag dili na malingaw. Dollar bills. Unsay dollar? Himuan tanan ba para sa kuha unsa day ka? Sige kang, sayawan lang tika kang. Sige, kanang malingaw ko ha, kanang maibog ko nimo. Sige kang, bantay ka ha. You and me. Haha, in corny. In what more? You want more? See my moves. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Mura jud kag sabog, Jer. Mura jud kay sans nako. Gusto ka magka-chance, taro nga dira be. Wala gyapon to kang. Awan eh. My last moves. Ah, kaya wag intro oy. Mura mag si Michael Germs. Billie Jeans in my life. See me in my life. Uy! Unsa na mo po'y kaon aning Roger? Nasulan na po siguro nig panuhot ay. Akong duolon daw be. Uy Jer, kuyawag action oy. Unsa na mo po'y tripping nimo mura man kag sabog? Nao, gusto magpahagwa? Ah ba sige uto-uto na po kanang ikang. Ay, Berto, tama, naakan. Duha mo. Ha? Damayon ko nimo. Bahala ka diha. Sige na, sugton din ako ni si Roger ron. Ay, salamat Berto. Ay nalagapil para sugtong kong ikang. Ah, ayaw. Kang ana sugta si Roger kang. Ay, di ugi ka mo apil, di murag dira adit paingon. Na sige, moapil ko si Bog Jer. Joiners. Langan di ko mosugot og mauyab mong ikang oy. Sige daw, pasiklabe daw ko. Awa ha? Kang, Sige na! watch me kang. Sige ay. Ah, lain ang moves oy. Ako na pud be. Sa muka po di mo oy, wa pagay ko na human. Kang, bilib na ka ato. I need more. Oy, Roger, unya na ka si Berto sa. Oo, tanawa. Ay, sa lagi, sig pag-apil-apil, kaya sa kusa. Sige, ikaw sa. Kabati ni mo sayaw. Gimme, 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 gimme. Na, kabatan, nagimi-gimi naman noon. Suya lang ka, kay wa ka gipa-action. Kang, watch me. Na, ambutin nyo daw ha, wala mo mga lami. Wah, wa na kay lami. Ha ha ha. Happy man ka. Dira na ka. Nabudol man ko ato da. May pagwa ko ni apil. Muadto na ko da. Nya sa may plano na to na next kinabuhi na to ron nga. Lingaw po kayo. Ambot nimo. Ako may mga tan-on ni mo long. Lisod pug ba mag-effort? Grabe po. Ha ha ha, happy mo. Oh, noon sa man pud ka kang. Happy mo. Usa man ka nga mura man kag problemado noon, bad man man kay ka. Wala ko nalipay sa inyong mga ngaw. Wa pud binalipay nga nasuko ra kag kalito kag giunsa. Kawalo ka ma. I-try ko nila Berto lingaw. Wala man ko nalingaw. Kamo nalingaw na ako. O lingaw lang. Sa imong amahan pasalig ko kay dagway pa lang ani mahimuot na ka. Ha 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 ha, katawanan ma. Pagtarong dira kang ha. Ay nasiguan niya mang. Sige kang lingaw ti ka. Taro nga pa ha. Okay, tanawa niya. Katawanan tama na pang, tama na. Kana pa, nalingaw jud ko, nalingaw. Saba diya kang plastic man kay ka. Uto-uto ra man ka sa imong anak ni patuo pud ka pareha gyud mong utok yun. Ayaw na lang nga na pa ba? Intro pa lang, lain na. Tira na ka pa ayo, ambot lang sa imo. Sa man si ika nga. Mapay muna muna na tong kuan na ni. Iya pa yutang uto-utoon.